Pag itong albularyo liki diri da. Hoy! Pag itong albularyo liki diri da. Unsa ka ni mga igsoon ako ha? Uy, naunsa man ka? Uy! Uy! Naunsa ka ba? Katuanan ka mo niya. Matuong ka albularyo diri. Uy, naunsa ka ba? Uy! Tarong raw, tarong. Naunsa man ka? Uy! Puyo mo ba? Puyo. Puyo mo ba? Uy! Katambalan ta mo ron. Ay, sig-sup-sup yung kamot mo ron. Nanay tayo. Ay, sig-katawa dira. Ay, sig-katawa. Sig-katawa ba? Mura kag dikian na. Uy! Uy! Init kayo. Sige kag kwadrat, kurok-kurok. Uy! Puyo ba? Ayo. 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 Basi na nagsakit dia, ayohon ako. Na nagsakit dia, ayohon ako. Ah, wala. Sige, agi lang ko. Uy! Uy, naaw! Na! Albularyo! Aliyo kong tambalan eh! Ang sakit mo na yung tulok kay soon ako! Ay, sabi, palihog! Bali ang hindi ka! Asa dere! Asa kanang tulo? Ah, ayohon ko na. Kini, sig katawa, maragliki! Wala kong tambalan eh! Kini, hilulok, sige, sup-sup! Wala kong tambalan eh! Kini, pwede ta, sige, kurog! Wala kong tambalan eh! Ah, dali ron eh. Ako bahala na eh. Silig, lanot na akong kinahanglan. Silig, lanot. Ah, tara. Silig, lanot. Mara na akong kinahanglan eh. Silig, lanot. Unahon ko ning kwan. Ah, brother, diha lang ka sa sulod, brother, ha? Ayaw gawas kay masumpa akong kwan sa'ya, ha? Unahon ko ning sige katawa. Uy, PSP man iyang sakit, brother. Brother, PSP iyang sakit. Ang PSP, brother, pasar sa pasmo. Ang sakit ani, pasar sa pasmo iyang sakit, brother, pasar sa pasmo. Pero sa pamamaagi aning lanot. Ipan ko tulo. Tindog ni Largoron. One, two, three. Unsa man yung gapat ko nimo? Unsa man ka? Di patambalan kasi. Unsa ni sakit nako? Anong tambalan mo ko nimo? Sige kag katawa. Si katawa. Dito pangutana. Wala mo ko nagkatawa. Brother, ayun na ang isa, brother. Wala ko nagkatawa ba? Dito na kay kanina pong isa ngayon. Yun. Yan yung mata. Isa, brother. Brother, nabalaan na nako kung sa'y sakit aning gamay din. Sige, yamit siyang baba. Ang sakit ani, KST, nadala ni niya itong pagkabata pa niya. KST ni nga sakit, brother.
Kulang sa tutoy. Kunin bidala-dala ng sakit. Ako nang sugdan, brother, para maayo na po di siya. Sa katulong liso na ko sa iyang ulo, brother, maayo na ni. Isa. Isa man ka. Dito. Pamunta na yung papa dito. Sunod. Dito. Brother, naayo na. Ikaw na ibahala. Diha. Brother. Last na lang na eh. Brother, ako sang tanawon kung unsa gyud sakit ani. KSH, brother, KSH. Nadala ni niya atong pagkabata pa niya. Kulang sa habol. Pikta na kog dalunggan niya katulo. Maayo na pud ni brother. 1 2 3 Brother! Uy, sama ni brother? Kaya ni mong anak. Uy, ha? Salamat kayo. Si brother Tessa. Kaya ni mong anak. Salamat. Uy, ada. Salamat kayo. Salamat kayo. Napo kay sakit? Na, takdan ko. Brother, salamat. Uy, mo tama na. Salamat kayo. Kuya, lakaw na dire. Anak puyo dire, puro buang. Lakaw na dire. Salamat. Ulit ito.